Maayong buntag siyong tanan diha mga kabisdak. Mag Roblox taron, Roblox. Roblox na Roblox. Mga kabisdak. So, naatakan din mga kabisdak sa may among barangay. Among barangay hall di Bali. Naglag na dire kay bago pa to na to ang sir daw kamatay na to ang kasakit sa ulcer mga kabisdak. Grabe sakita gyud. So karon na amin karon diri sa akong kauban akong mga anak para nagkuan sila tuya di sa gihimong playground sa barangay Mapawa. Yan. Tapos moto mo ang barangay hall. Moto mo ang barangay hall mga kabisdak. Dili abot sa tuwang kamera. Tungod dili cellphone atong gamit no. So mo na ang mga purok-purok na mo diri mga kabisdak. Tapos mo na ang daycare center. Di nag-eskwela ako mga bata sa una pag daycare nila. No, na public na siya public. Grabe paita ito mga kabisdak oy. Kuan ba? Mga semana jud ko aso pa semana gyud. Naglubog. Gaabing kapuya sa lawas. Nagikan sa kalentora, pag human sa kalentora. Naiubo sip on. Pagkatapos ni sugmat pila ko ang ulcer. Saan to? Jay. Pala big singot. Okay, muli na taron. So moto mo kabisdak. Mga gabi gid. So ngit-ngit mga itong kamera no. Nagkulang man og tawag aning exposure. Kulang. Pero okay na siya mga kabisdak. Okay, total. Nakay mo na taron. Hoy. Tayo. Muli na ta. Gilaglag na ko da ko mga sakop mga kabisdak kay sige lang hangyo. Matong gilag. Nya mo tong gilag lang ginako diri. Wala pwede ko makaligo ang mga kabisdak kaya akong ulcer kaya akong ikuan. Pabintahan na lang gyud. Lahir tong patuniagi ba nga grabe. Grabe sakita. Sa karon bintahan naman noon. Okay naman noon ako kan gibati. Ang kuan lang nako kana bitong muana bitong kana mutiad. Aga sakita eh. Kuba sakita mga kabisdak. So, mo nang diri sa takaron mga kabisdak kay pagpanghangin pud basa bay laglaag. Siya lang akong gikahangaan diri sa tanan. Mayo kay makisama. Welibog. Yun, sa taot simula kon siya. Ayun. Barangay Hall. Huli ang atuang cellphone mga kabisdak. So mo na ang Barangay Hall para si Konsehal Puralan. Yun, tapos mo na mo ang gym. Gym mo ang gym ng mga kabisdak. Yan. Tapos ako mga anak tuwa nagtuya-tuya na. Wala gipang kapoy. Yun o. So yun mga kabisdak. Hantod rin lang taman mga kabisdak. Pakita na to atong pohon, atong mga vlog na to po, atong mga travel adventure pohon. Kapit na. So hantod rin lang taman mga kabisdak. Daghang kayo salamat sa inyong pagsuporta no. Sa mga nag-follow, sa mga nag-like. Daghang kayo salamat sa inyo mga kabisdak. O amping mula kanunay. And God bless. Bye bye.